Lord, unta, naay tao muluoy sa amoa. Goy! Goy! Hala, si Jana man ron. Tuon na ko, be. Rins, Goy, naa ko'y dala sa inyo ha. Saan yung dala dyan ah? Si Nina, Rins, Goy, para sa inyo ha. Ano? Si Nina dyan ah? Si Nina dyan ah? Oo. Oh. Oh, lo. Kani para kay Bugoy na. Salamat dyan ah. Kani pod para sa imo. Salamat kay dyan ah. Oy, Jana! Maayong hapon. Unsa may tuyo nimo na daw kay hatag sa kuha? Naa diay ko ihatag sa imo pinaskuhan. Kwarta. Salamat ani ha. Naa na gyud mi pang Pasko. Asa naman po ni sila ang kuloy, sige ra magbalhin. Ah, mauna siguro nila Bugoy, kay naidalan. Bugoy, may gusto ka ani akong regalo. Ito na ko, bi. Nangawa sa Pasko eh. Ang balayo, guba na sad. Di ko sinina. Sa ako man ako ni Bay. Lord, unta, naay tao muluoy sa amoa. Goy! Hala, si Jana man ron. Agtuon na ko, be. Goy! Asa man to dapit ng balay? Goy! Goy! Oy, Jana! Nako dire! Naghipos ko gabaw! Agtuon na ko, be. Ya! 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 Ah, si Jana! Renz! Naa! Renz, pagdali kay na si Jana! Ya! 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 Naikik si Jana! Huwag ka balo, Rizoy! Kuya, tarong agtagad, kuya! Basig na'y dala ba? Sus, Renz, sige naman kagsalig og hatag. Ulaw-ulaw pod. Unsa mga kuya? Maulaw ta? Nga pobrita? Kabutan na ng Jana. Lo kuya, kupang Jana oy. Law. Goy, Renz! Nana ko'y dala sa inyo. Kay Pasko, biya ron. Diri na di mo nagpuyo. Sige na lagi mong balhin-balhin. Jana, sige na lagi sunod-sunod ka sa kuha. Wa ka na puli eh. Kuya, usba na imong batasan kuya. Masakitan si Jana. Renz, di ko gusto masakitan. Pobre kay ta. Angay ra na siya sa dato. What? Kuya, dili tanan dato. Mao tog batasan. Renz, Goy, ay mo paglalis. Na ako'y dala sa inyo ha. Renz, Goy, di man ko pareha ng uban dato nga mata pobre kaayo. Gani dyan ano, kinim ko si kuya. Jana, nganong nakagusto magasakwa? Alangan bi, gwapo man ka, butan pa jud. Sana all. Jana, patik-atik raman si kuya. Pares man kaniya. Teacher, wag kayong bataan eh. Saan yung dalan dyan ah? Si Nina, Renz, Goy, para sa inyo ha. Ano? Si Nina dyan ah? Si Nina dyan ah? Oo. Oh. Oh, lo. Kani para kay Bugoy na. Salamat dyan ah. Kani pod para sa imo. Salamat kay dyan ah. Kani sa Bugoy. Uy. Kani ha. Salamat kay dyan. Oras na. Akong nahatag sa inyo ha. Goy, Merry Christmas. Jana, salamat kay sa sinina ha. Jana, salamat ani. Renz, Goy, asa din yung papa? Ay, nandito, sa basakan. Jana, isukod sana mo ni ha. Balik rami. Balik rami Jana ha. Dagan. Oh, sige Renz, Goy. Jana, maabot lang nila. Pag-ilis ami ha. Adtuon na ako ilang balay ni. Guwapo ba? Pagdali! Iwag-ilas ito! O sige. Ay, mao di na ilang balay. Hala, gubaan na uy. Adtuon daw na ako, bi. Renz! Goy! Goy! Tama dyan na! Tama dyan na! Ano di mag-ilis? Tama dyan na! Tama dyan na! Kukuha dyan na, uy. Jana. Hala, bagaya sa imo, Rins, uy. Labi na sa imong hagoy. Jana, salamat ha. Di na ko bahog kabaw. Jana, salamat sa pinaskuhan ha. Walay problema, Rins. Basta kamo, lain biya to. Asa ni si Uncle? Jana, naa didto sa basakan, Jana. Nagpilapil. Hala, tawgan ninyo, be. Kina ko ihatag ba? Tinuod ka, Jana, naihatag nimo? Diri sa ka, kuya, ha? O sige, Rins. Jana, adtoon sa ko si Papa ha. Namilapil. Okay, Rins. Jana, paabot-abot lang ha. Okay, kuy. Wa man ko nagdali ba? Pa! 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 Na si Jana! Ha? Na si Jana! Naihatag si Munga! Hala, Rins. Gupuhan na nimo oy. Si Jana naghatag ana? Opa, gihatagan mig si Nina ni Jana. Pinaskuhan daw. Hala, Rins, iha jud nato anang Jana uy. May gani ba kay nakagusto sa imong kuya? Kini pod imong kuya ba pili-pili pamanggod ba? Eh, salamat kay Rins gipangatagan mo. Wa tay kapalit ani ba kay saon ta man ni uy, maintenance ra gyud ko. Wa kapalit sa inyo ha, may gani kay gihatagan mong Jana. Pa, uli na pa. Ngano man, Rins? Anong paulion mo kanimo? Pa, nado ihatag si Munga. Pinaskuhan daw. Hala, tinuod ka na. Lagi, pa. Oh, kukuha na ni uy. Tara, tara. Ato na to kay basig. Uli na to. Jana! Jana! Na si Papa! Ah, nakayahatag sa kuha. Hala, Jana. Nana si Papa. Hala, guy, naa na. Jana, Jana! Nana si Papa dito! May hapon, Kol. Ay, palabig kugi, Kol. Oy, Jana. May hapon. Unsa may tuyo nimo na daw kay hatag sa kuha? Pa, sige na paabot si Jana sa imo pa. Pa, kay mi pa ha. Ba ni Renzo? Jana. Sa din mo ihatag? Kol, naray ko ihatag si mo pinaskuhan. Kwarta. Hello. Akuha ni Jana. O, Kol. Salamat ani ha. Naa na jud mi pang Pasko. Thank you kayo. Salamat kay Jana. O, Kol. Thank you kayo. Renz, guy! Ay, naa tayo palit og blue bread. Nya Pepsi. Hee! Pa, mupalit na daan ba? Og luprid. Uy. Uy, Rins, ato sa ko ha. Sige, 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 Jana. Salamat kayo. Thank you kayo. Kol, Goy, Merry Christmas. Salamat sa Ginoo ha. Salamat, Jana. Salamat, Amping sa Jana. dalan. Amping. Thank you kayo. Merry Christmas. Thank you kasi si Nina. Salamat sa 500. Salamat, Salamat sana may sa Nina. pamasko. Thank you kayo. Salamat. Lamia sa dughan makatabang oy. Goy, nalipay ko nga nalipay ka. Merry Christmas.